Okay, maadjong adlaw ninjong tanan. Bulanon konyor. Okay, maghimo magama ta og pinatamis nga nangka. Og sa Tagalog pa binatamis nga langka na langka. Og sa Bulanon pa pinatamis nga nangka, mga kaibig, mga igsoon ko. Okay, kaibigan sa Tagalog, igsoon sa Bulanon. Okay, kini mao ni daghang og nangka ron kay gitagaan ko sa akoang igsoon. Okay, mao ni mga igsoonan atong sa atong himay-himayon sa nga atong kunis-kunison o saon nato ni. Okay, mao na aga init mga igsoonan og tubig nga usa ka mag kay sayag mag sa mag kana bitong dako sa cup tangan tog asukal nga 1/4 sa usa ka kilo nga hinimay nato nga nangka. Kaya mga 1/4 na para di tamis. Kaya tamis na to diabetic ng labas samot. Dali ta na ka-graduate sa mga joke. Okay, mga kaisonan, 1/4 na sa kamag nga tubig niya papuloon na pabukalon na to na mga pila ka minuto. Ito lang ibutang ang nangka nga ato ang himay-himay. Hinimay nga nangka. Kuha nagliso, ready na usapon. Okay, mo ni mga igsoon ka. Okay, paabota nga mabukal. Siga pa mo nga nagkakahoy na yan, ginuba sa ikan sa bagyo. Okay, mga igsoon na bukal na no. Kita nyo. Panahon na nga ilunod tong ato ang nangka. Wala, sa kilo na. Igsoon ko. Ato na, ukay-ukayon. Kuto mo, lapot mo, laut. Hindi mo lapot, Tagalog ng lapot. Mo laut ang nangka. Yung tamiso na 1/4, 1 mag, 1 kilo nangka. Mao na siya. Atong waton o mulapot. O mulapot na, pwede na kanon. O atong ipalaman ba nun sa pan. O ginoon ba napatay gamuon nga lain nga mahimo atong isagol ni himong ingredient. Okay. Okay, atong kayon pwede na ni. Pwede na to na ni palaman og pan.